So daghan kay nangutana sa kuha din no kung unsa daw ni ang keratin off street o pila daw ka bulan day mawala ang ka-straight sa imong buhok ani. Ay Diyos mio din no, mao gyud ang mga pangutana sa mga piling gwapa ba. Anyway, kanina yung keratin off street day no or KOS hair treatment is marara po kang nagpariban ani. Kaya lagi makahatag man gud ni siya og straightening sa imong buhok day no 80 to 90% og 8 months to 1 year ang ka-straight sa imong buhok ani. Pero depende na lang na sa pagkatiman sa imong buhok day no day ug moabot pa ni siya 1 year ang ka-straight sa inyong buhok. Og kanisang keratin off street day no day is mao po ni ang namayagpag karon. Kaya lagi ba grabe gyud noon po siya kanindot nga product day pag abot na gali sa mga damage hair. Muna kung kabalo na gali mo day no nga damage na iyong buhok day no ayon na siya ipugos og pariban. Kay karon man gud no isa natay keratin off street day no nga makahatag gapon siya og straightening sa inyong buhok. Pero unha na lang tamudaan day haday nga medyo pricey pa jud ni siya karon ang keratin off street. Pero kay mga piling gwapa biya mo day no day mo nang ayon na mo pagrahuna no kung usa ni siya kamahal karon oy please lang. O ginana na kanindot o kabagsak ang buhok sa kuang client. Kanindot og nabuhi naman na gini ang buhok sa kong client ay no mo nang madayon ra jud ni ang iyang pagkapiling gwapa ani ba. Og mao ra day to no, bye mo oy.